kining gi-emphasize ni Jesus pagsulti, lisod kay ni siyang sabton bisan nato karon kung wa gitay pagtuo. Mutuo ba mo nga kining misa mauni ang lugar diin si Kristo mahimong pagkaon? Tuo mo? Nawa di ba inyong tinubagan hinay kayo? Mutuo dili? Kinahanglan yung balik-balikon. Minus tagpagtuo tinud-anay lang. Mauna nga ang pagsimba dili kayo ginapangita sa mga tao. Labi na gyud og pagsimba kada adlaw. Bisan gani ka na ganing pagsimba o kada Domingo o mga holidays of obligation, maglisod man gani tagtuman. Nganuman, kay wa man ta motuo nga kini di ay misa or kuwang tas pagsalig o pagtuo, conviction, nga kining misa mauni ang lugar diin atong makaon ang kinabuhi nga mao si Kristo. Muna ang iya diyong gibalik-balik og mukaon mo nako, muinom mo nako, mabuhi gyud mo. Ug unsa may timailhan sa mga tao nga tinuod yung nikaon ni Kristo, sama sa atong unang pagbasa, makabaton og gahom sa pagbag-o sa kinabuhi sa mga tao. Makabag-o ba? Sama sa nahitabo ni Saulo nga nahimong San Pablo. Manglulutos siya. Iyang gilutos ang mga nikaon ni Kristo. Nagsunod ni Kristo ba? Mga unang Kristiyanos. Gitawag sila mga nagsunod sa dalan or the followers of the way. Mamuntoy una nilangan. Gilutos ni kanaganing Pablo or ni Saulo. Pero tungod kay sila wa man mohunong pagsangyaw bisag nanagan sila di ka Jerusalem, abot sila ngadto sa Damascus, sige lang gyapon sila sangyaw. Wa gid sila mahadlok mo sangyaw. Mulikay lang sila sa mulutos nila. Pero masakpan gid sila, musugot ra pod sila patyon. So ang unang timaan gyud gahom. Ilingyay mong tupad. Inana kay gahom. Ay, daghan kayog magpa-counseling. Father, kambagi in town ko, kadi gyud maminaw nako akong anak. Kasurindiro nako, Father, aning akong bana. Kasurindiro nako aning akong asawa. Unsaon man nako, Father, oy nga bag-o ning ilang kinabuhi. Ang akong unang i-check nila, kumusta man sa imong kinabuhi? Kuyog ba nimo ang tag-iyas kinabuhi? Kuyog ba nimo sa imong kinabuhi ang tuburan sa gahom nga mao'y mo bag-o sa kasing-kasing? Ug moingon gani kang kuyog, nya nganong nangutana magkag-unsaon nimo pagbag-o nga sayon ra man kay nabag-ohon. Di ba? Ang kaaway nahimong kauban nganuman kay ang sugo niining atong gikaon kani si Kristo. Unsa may yang sugo? Higugmaa ang imong kaaway. Nya ngano mangandoy pamangkang mabag-o ng imong bana nga magsigig pangaway nimo or kanang imong asawa nga magsig pangaway nimo nga higugmaon ra man na. Di ba? Og mahigugma day kas usa ka tawo imo ding usbon iyang naong. Tubag. Og nahigugma kas usa ka tawo usbon day nimo iyang batasan. Ha? Tubag. Umauna. Unang pag-ingon ni Jesus, nagpakita si Jesus ni Ananias adtua ang gingawlag Saulo. Unsa may tubag ni Ananias? Ginoo, nasayod ko nga kana kaaway na nato. Ni ana siya dinhi kay iya ming laglagon. Nya imo kong paadtuon. Ingon dayo si Jesus, lakaw lang adto kay naa kay buhaton. Uy, nabuta naman di ay si Saulo. Giayo ni Ananias si Saulo. Unya ang siyang tawag igsuong Saulo. Ang iyang kaaway gitawag niya igsuon. Ninduta no, imong ugangan sige pangaway nimo, yamingon ka igsoong mama. Pisti ka, animal ka, igsoong mama. I love you. Di ba? Ano ba? Kanindot ka no? Ang Team Marcos o Team Duterte, moingon din igsoon kong Pilipino. O ana. So ang atong pilion karong umaabot eleksyon, kanang kamaong muhigugma sa tanang Filipinos.
Dili nang magsigig higugma sa pipila, niya magsigig panglutos sa uban. Pulos raman ta Filipinos. Niya ipapriso pagyud nimo ang imong kapwa Pilipino ngadto sa laing nasod. Kanang tanan nga na-related anang maong krimen nga ang usa ka Pilipino nga wa gani moagi og formal due process nato sa atong korte dinhi, gipapriso dito sa ICC. Kaila ba mo kinsa gipriso ro sa ICC? Kaila kinsa mayngan mo na Tatay Digong, former President Duterte. Ang tanan nga na-involved ni ana wa na sila'y gugma sa Pilipinas. Ngano man porte mangin natong atiman sa atong OFW nga tuay in taon nang inabuhi dito na magani gipang priso dito, gihukman ng bitayon, ato maganing petisyonan gyud, hangyoon gyud nga ipadalang diri, di lang bitayon dito. Ang taga dinhi no giblabay na no dito. Ngano man kay wa mahigugma sa Pilipinos, ug kining mga tawo nga na-involve ani nanagan ra ba ng uban or nahimong partido ang uban, ato na nang pahunongon karong Lunes. Gilingay mong tupad, ing naoyon kang father, dili. Ing na. Ambot lang. Kinsa may involve ana, ang mga Team Marcos o Team Duterte. Way gugma. Kusog kayo ang graft and corruption dinis ato. Kusog kayo. Kay kaning mga leaders nato, kasagaran nga naglingkod, mahaylog yung kwarta. Unya inig panahos eleksyon, manghaylo sana silang kwarta. Munang dagko kay silag budget, milyon, bilyon ang budget. Nganong mo budget magkagdako kaayo para lang anang haron lang kamudaog. Kay bawo ba mo giyon sa pag-ilig ang atong bag-ong Santo Papa nga maunay leader sa around 1.4 billion Catholics. Way kwartang na involve boy nga iya personal gani sa mga tao nga hilig kayo mo kanang analyze maghimog planning atong survey ba kanang ba mga rating di ba naaman kinsay number 1 sa survey, number 2, number 3 ana naaman sana dito sige managbutang social media ang survey sa mga hilig mag-analyze aning kinsay masunod nga Santo Papa gani na-appeal man gyud nisikat man ang atong usas mga cardinals dinhi si Cardinal Tagle. Murag 25% ang possibility siya sa survey nga mahimong Santo Papa, doon na say 40%, doon na say 60%. Kaning ni ang na-elected karon si Cardinal Robert Francis Prevost. Ang iyarang percentage nga posibleng mahimo siyang next pope 0.6%. Layo kayo. Nya atong niaging buwan ko no, tong before pagkamatay gyud ni Pope Francis, ang iyang unang percentage 2.1%. Nya nahimo pag yung 0.6%. Pero siya nahimong bag-ong Santo Papa. Ngano man kay ang mga cardinals, 133 cardinals wa mangumpanya, nagampo sa Espiritu Santo. Una nilang butar, wa maabot og 2/3 mao tong pag-aso, itom ang aso. Murag sikan voting raman tingali, nakapili dayon sila. Holy Spirit. Mo nakita sad karon, labi na kitang ni as Catholic Church na amantay si Simpil dinhi sa Cebu, na agitay prayer warriors. Na atay grupo nga gitukod, gipundok aron magampo panahon sa pagsugod sa eleksyon karong Lunes hangtod matapos alas 7 sa gabi. Atong iampo, magampo ta nga unta ang lamdag sa Espiritu Santo, dili ang lamdag sa mga kandidato, mao'y sundon sa mga butante. Kitang mga butante, mulaom ta sa Espiritu Santo, magampo ta na naman gitaroy mga choices. For sure 90% sa mga mubutar na nagid mo yung mga choices karon. Ampui usa, ampui ba nganong kani may akong pilion? Mao nay una natong pangutana. Sunod, unsa may iyang binuhatan? Kamao ba sa ni siyang moampo? Kamao ba ni siyang mohigugma? Kamao ba ni siyang mopasaylo? Kay basig magsigilanig panglutos sa iyang mga kaatbang sa politika. Magsigilanig
gastos kwarta para ilutos, ipapriso, ipa-impeach ang iyang mga kontra sa politika. Ikaupat na tong pangutana, unsa may mga saad Ananias una nga akong mahinumduman, natuman ba o wa? Kaya may kusog kay mo saad, pero dili mo tuman. Giingna na imong tupad. Ingna gituman gini mo imong saad. Ingna kono. Nya mingon gani ka, dili tanan. Liwat ra sana nimo. Na siya. Sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita nga duna natay pagkaon nga maghatag og kinabuhi. Duna natay pagkaon nga dili maghatag og kamatayon, og mao kana ang lawas og dugo ni Kristo. Unsaon man nato na pagkaon? Una, kinahanglan higugmaon og tuuhan nato ang iyang mga pulong nga naa sa Biblia. Ikaduha, musunod ta sa doktrina sa atong simbahang Katoliko, labi na ning mga sakramento, and the highest is the Holy Eucharist. Kanalay ato isangyaw, inyong mga anak, inyong mga apo, sultihi anak, nga useless ang pagpasar sa board exam, useless ang pagtrabaho og nindot kayong posisyon, useless ang pagnegosyo nga billion imong income kung wa kay Ginoo. Useless ang pagkahimo nimong senador, pagka-gobernador, pagka-congressman, unsa pa nang uban diha, mayor or presidente sa Pilipinas, or unsa diha imong posisyon, pare, kardinal, santo papa, kung wa kay Ginoo sa imong kasing-kasing. Tanawa karon, unsa may nahitabo sa atong nasod, hayahay o naglisod? Kusga. O naglisod, lisod sad. Tanawa atong slot, minus kay halin. Naglisod man. Ngatong SBF dag na apay para ni sa atong kumbinto na apay 3,586 ka slots nga wa pa mahalin, tag 500 pesos per slot. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para ni sa atong katong ipremyo nato, mao na lang ni atong gipadayo ni kay naapay 27,340 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Dali-dalion tanig hurot kay nindot on tanig mahurot ni karong buwan gyud sa Mayo kay haron ato ning mahatag ngadto sa mga chapels. Unya ang atong katong kang Father Arnel haligi para ni Mama Mary, murag dool-dool na lang ni, kay 106 na lang. Hutdan lang ninyo karong adlaw, 106 na lang ni, tag 100 pesos per slot. Mahurot ba ni karong buwan sa Mayo o dili? Hurot ni, nga naman, kay nagpuyo naman ang Ginoo nato. Mugawas gid ang atong pagkamahigugmaon, pagkamanggihatagon, pagkamapasayloon, og mubunga kinig kalinaw o kalambuan. Muna ang mga Katoliko sa una panahon pa nila ni San Pablo, ang pinakadaghan nga gihisgutan na aras 5,000, pero karon 1.4 billion throughout the world. Bunga ni sa mga tao nga nagdaag Ginoo, mga misyonero, mga samas, mga Agustinian, Dominican, Franciscan, Jesuits. So ang una natong Santo Papa nga gisundan ani karong Santo Papa usa ka Jesuit, si Pope Francis. Karon Agustinian. Ang Agustinian usa sa mga orders nila mo nang nagdaa diha sikat natong Santo Niño o kanisang atong naa sa Tabor nga OED. Kuangin na dinhi o kanang naas gadaan ng USJR, OER sa na sila ug uban pang mga order sa Agustinian. Mo nang nindot kayo nga ato gyung tan-awon kanunay giunsa pag-translate ang giingon ni Kristo, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi, ang mukaon kanako dili na gyud gutomon og dili na sad uhawon, labaw tanan dili na mamatay. Ang pasabot dili gyud maimperno, dili mabuntog sa sala dinhis kalibutan.